Useless mang gihapon na kay kung tagak bitaw. Kay kung Hey guys, what's up? Welcome to my vlog. So karon guys, kami diri sa may Balay City kay lago na mo ang mga laaganan diri nga mga nindot nga nag-trending sa Facebook. So ako mga kauban karon na sila ni John Ray Castillo no si Wilfred Alyarsi. Mga heartthrob ko ni sila ng heartthrob ni sila. So kung bago ka sa akong channel, kalimot og subscribe ug i-click ang notification bell para update ka sa mga videos nga among i-upload. Una adton karon nga silang Earth Sky. So yun daw sila nindot daw dito. So among i-share po sa inyo ang amuang mga experience dito sa Balay. So let's go! Banta! Isa pudli sa pinakanindot nga lugar nga inyong magian pagbuad to na mo sa Earth Sky. Busa ayaw nyo ipakyasang lugar ug isa pudli nga tambayanan sa mga tao nga gikan nga jogging ug ga bike diri nga area. Ug inyo pong makita diri ang banana plantation nga gipinag-iyahan sa Del Monte. Doble ingat lang guys kung gusto mo mag-picture sa tunga kay kusog kay mandagan diri ang mga sakyanan. So yun guys, giabot na ang pagkaplat sa motor. Ni ang nanghitabo karon. So karon mangita po vulcanizing imbis kay hapit na ang ulan. So mangita sa vulcanizing kay wala na may choice, di magpabulkit. So bani mi guys, magpabulkit ta. So tagam lang sa guys kay nangaplantan man mi. So magbaklay sa mi kita sa mega vulcanizing karon kay wala may choice kay distansya pa ang Earth Sky. Una ang gano namo kung wanhi mo diri dapat nga inyong ligid dagko. Kay gagmay ang inyong ligid na baklay mo diri kay perting batuon kay tanan. Pero i-try na mo dito gyapon sa Earth Sky bulahos mi karon kay unsa bagay kanindot dito. Kung worth it bagyod. Sige sa kaslag talam laundry guys. So mga talam laundry nga manindot na daghan. Bisan asang lupalop sa Pilipinas, dili gid nato malikayan nga daghan kikaayong mga bulak gihapon sa mga sigkakilid. Kay kitang mga Pinoy, likas mangita nga hilig mananom og mga talamnon. So nami karon diri sa may Earth Sky View. So ang entrance diri guys is 35 at 30 pesos ang entrance diri per tao. So kung may table mo 100 pesos ang per table. So ngani kanindot diri Earth Sky View. So sabi ilibot mo diri guys kung sabi kanindot diri. So pag musulod mo diri nagid mo i-check niyo ang temperature. So nagsunod gyapon sila sa mga protocol. So bawal diri musulod og walay face mask. Dapat kay musunod ta mo follow ta sa mga protocol. Kay aron nga di ta ma-foul diri. Kanipod guys, best gyapon ni siya nga area para sa anay mga print up. Intod siya. Kaway! Ang saya sa Wawawi. So sorry tamo, let's go! For more information, you can visit their Facebook page, Earth Sky View, or call 0935-3707188. So before mo musulod,
dapat mag-logbook mo o i-check ang inyong temperature. Welcome to Earth Sky View. Pwede sa mo diri mag-relax, pawala sa stress. Kung hilig kang music, naapod sila livehan every Friday and Saturday night. 50 pesos rang entrance mga bay. Ay kabalaka sa imong katulgan. Kapwede na pug ka magdala og tent kung naa. Magbayad lang kag 200 pesos para sa tent. Pero wala gi kay tent, naapoy paabangan nila 350 pesos ra. Kung gusto mo magtambay guys, pwede sa inyo yung abangan for only 250 pesos. Nindot pa kay view. Kung gusto mo lamisa lang, napoy laa, 400 pesos na na. Pero nananaling kuranan ha. Kung nagplano po mo nga mag-overnight, pwede nyo abangan nga payag. For only 650 pesos, kumplito na nagamit sa kwarto o CR. Busa, unsa pa inyong gihulat? Bisita na sa Earth Sky View. Mag-relax, mag-enjoy sa nindot ng mga view. Oops, tayo sa, there's more. Kung ang imong gugma-bugnaw na kayo, pwede ka masulod aning kalha o imong painiton ang imong kaugalingon. Kung naamoy mga meetings guys, kaninga area, pwede sad ni, pero under construction pa man. That's it for today's video. So kung bago ka sa akong channel, huwag kalimot subscribe o i-click ang notification bell para updated ka sa mga laag. Nga laagon pa na mo diri sa probinsya sa Bukidnon. Bye!